Upat ka magasuon na kansang inahan bag-o lang namatay samtang ang mahan giobserbahan usab tungod kay person under monitoring kon PUM giatiman na lang karon sa ilang mga silingan sa barangay Tunghaan sa lungsod sa Minglanilla. Adunay live update nining maong report si Lian Singkulan. Lian. Bob, kamingaw ang gibati sa upat ka managsuon karon kinsa nangita sa pag-amuma sa ilang ginikanan. Ang upat ka managsuong bata nabiyaan sa ilang panimalay humandad sa ospital sa Dakbayan sa Sugbo ang ilang inahan nga masakiton. Kuyog niini ang ilang amahan aron unta makaatiman sa inahan nga mitaliwan samtang anaa pa sa ospital. Gilubong na ang inahan sa upat ka mga bata. Tungod sa gisubay nga protokol alang sa tanang mga molupyo nga gikan sa Dakbayan sa Sugbo, gipaubos ang amahan sa mga bata sa 14-day quarantine sa quarantine facility sa lungsod. Maunang ang mga bata karon ana ara sa ilang panimalay o giatiman sa ilang mga silingan. Kani sila dili ni sila taga diri taga Mindanao ni. Nanarbaho na asad sila silingan sa Mindanao nga naagyapon tupad sa ilang silingan. Mao ni offer nga ayaw lang kabalaka kap kay kami nalay mo atiman ani. Mao to ako sila gingnan. Tagay ko nyug assurance nga inyo nga atiman ng mga bata kay every now and then di aragid ko magkuan ko ninyo. Mag-follow up ko ninyo. Nag-edad og 11 anyos ang kinamangwangan, samtang 9 ug 5 anyos usab ang edad sa iya mga manghod. Ang ilang kinamanghuran nga nagtutoy pa, nag-edad og 1 ka tuig. Hinuon gimonitor ang mga bata sa barangay ug giatiman ang ilang pagkaon. May mga donasyon usab nga mihatag kanila. Usa sa ilang mga silingan, ang health worker nga si Maria Ramos nga maoy gitahasan usab sa pagmonitor kanila. Nagnobena usab sila alang sa kapahulayang dayon sa kalag sa ina. Among adtuon kay among tan-awon kung nangaligo na ba or nagkakaon na. Then pagkahapon ma'am amo sa nang gipangadjian ang namatay. Samtang kami nga usab ang gibati sa mga bata nga nangita sa ilang ginikanan. Ikaw Inday? Inga ka mama ni mong papa. Ikaw dong. Ha sila duha. Nya karon na siya sa quarantine nga area nya medyo ma-depress pa siya gamay nya ato da yung kuhaon ang iyang mga bata which is masamot no mag-uol pud siya mo na nga naipaghimuon pa nga proseso ang among sa LGU nga part pati sa field office bahin ani mag-case conference. Samtang Bob gikatakdang mahuman sa iyang 14-day quarantine ang amahan karong Mayo 26. Bob? Thank you so much, Lian Singkulan, sa imong live report.